pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios. Og ang pulong ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Bay. Pamanas ako sir. Basit naligong ka ba? Pamanas ako. Wa man ko nang utanag tawag anak ko. So, but pasabot kanang Sanuan 1:1 Biblia na. So, but pasabot nagtuo ka kanang Biblia Dios ha. Gani, pamanas ako. Ang akong ipangita sitas man. Wa ko nang Sitas man akong gibasa. Ay, sila sa lagi, pwede man naman ako pangutanan nimo. Ang akong pangutana, unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo, miingon si Kristo na ang Biblia pulong sa Dios. Di ba sa San Juan 1:1? Rito man ang Kristo. Inani siro. Nangutana man sa kuha no. So ako'y magbuhot sa tubag. Ay, dili. Kunya, ikaw naman yung nagbuhot sa tubag. So ikaw na lang siguro yung tubag sa imong pangutana. Wala man ko nagbuhot sa imong tubag. Ang ako ang pangutana, unta mo tunong lang ang imong tubag sa akong pangutana kay wa man katunong. Ako man imong gipangutana. So ako yung matubag. Ang gikot lagi nimo San Juan 1:1. Mama man imong gikot, di ba? Og ang pulong Dios, ang Biblia Dios. Nag-Diyos ka. Ni. Sige. Ipangutan na ganina, mutubag sa gani ko. Ngayon ko siya mapaumana sa tubag. Kunya karon kay ikaw na may magbuot. Ikaw may magbuot sa kuha tubag. Wala man ko nimo nagbuot. Ang akong ipangutana sa mo simple man kayo. Unsang sitas kapitulo bersikulo niingon si Kristo nga ang Biblia pulong sa Dios. Gibasahan ko nimo San Juan 1:1. Wala kay mabasa lang ang Biblia pulong sa Dios. Ako agay basahon sa imo. Hulat sa. Gibasa na ganun mo. Di, basahon sa nato. Hulat sa. Ipangutana no mo niya, ikaw may nagbuot sa tubag. Adili, wag mo nagbuot sa tubag. Ang ako alang gipangayo nimo, mutunog ng imong tubag sa akong pangutana. Sige. Ewa man katunog. Sige. Sige daw, basaha daw. Ulat ta sa kay para. Basaha ang San Juan 1:1 nga mabasa nimo din nga ang Biblia pulong sa Dios tudlong Kristo. Sige, basaha daw. Ulat ta sa kay para. Sige, basaha. Masabtan mo nimo ha. Sabtan na to ang punto. Sige, ulat to na to. Relax na, relax. Di wala ay, nag-relax sa kay ko. Gigukod lang ta. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan. Ug walay bisan unsa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi. Ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit. Ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Margot doon yung nagbasa ng kapitulo 1 ang Diyos nagpadala. Ug usa ka tawo nga ginganlaguan. Aron pagsaksi kaniya, diretso na sa 14. 14. 14. Ug ang pulong nahimong tawo. Ug mipuyo uban kanamo. So, ambot pasabot ang Biblia nahimong tawo. Ang pulong daw, ang kani daw, ang pulong nahimong tao. Biblia. Paminaw sa naging. Ingon nimo kanina nga ang Biblia pulong sa Dios. Wa ko nang utanag ang pulong ba nahimo bang tao o ang pulong ba Dios? Wa makon mo tungon. So tutubagan lang ko. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga niingon ang Kristo nga ang Biblia pulong sa Dios sitas. Paminaw sa lagi mo na dito magkasinabot kay istorya mo gudpon mo. Naminaw gani ko sa pagtungan sa istorya dito magkasinabot yun. Imo magong tawag ining tubag manggod. Sinang manggod ba? Relax ta. Na Biblia ana gani ko sa Kristo. Sir ana gani ko sa mo brother. Ulat paulat ta sa tubag ba. Patubag ka sa ko no. Dili na manguko, dili na. Bay. Deceptive manggod na bay. Na sharing nga deceptive. Na karon ikaw ka nagimo-gimo ni mo. Akong pangutan na Biblia, gibasahan ko ni mag-uno-uno nga refer kang Kristo. Deception man na. Yan ba? Nanguntahan na ka sa kuha, kuman, o mutubag na ko, di ko niyo patubagon. Sao? Pabasa ka na gani ka. Ang sako alang di ko gusto nga ilawan minimo. Ang ako pangutan na simple, unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, naniingon ang Kristo nga ang Biblia pulong sa Dios. Gibasahan ko ni San Juan 1:1, wa may mabasa din lang ang Biblia pulong sa Dios. Kinsa may nagingog hilad na Biblia? Ikaw ba ikaw? Dili ang Biblia ikaw. Hindi mo basahan ko na mo gilad. Di ba? Ikaw ganyan ang gilad ganyan sa mga tulong matuod. Mahuman na sa tubag lagi. Mao nang dita mahuman ani. Ngano man? Di man ko niyo tubagon. Sige. Pahumano na tubag basta provided mabasa nimo letra por letra nga niingon si Kristo ang Biblia pulong sa Dios. Sige ba? Sige. Tubag.
Kay pag dili mabasa, buot ipasabot, kiilad minimong tanang dinhi. Sige. Litra po litra. Nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Sige. Sige, sige. Sige. Wala. Litra po litra. Asan Bible? Biblia. Ano na Biblia? Kaya ito ang basahon. Sige. Litra po litra. Niingon si Kristo. Ang ako pangutanan, niingon si Kristo nga ang Biblia pulong sa Dios. Karoon tana ha. Sige, sige. Patubagan sa kuha. Ngani. Dili talapit kay para di ka masalut. Ngani mo iso, ano? Ang pulong sa Diyos. Tagay sa kong ngawan. Pila ka minuto. Bay, ang ako pangutanan bay basa. Wa ko nang utanan nimo i-explain nimo. Oh, sige. Basa niyo before ka mo explain. Basahon na to. Sige. Imong pudyot nga understanding. Ayaw na pwede. Sabi ni Biblia. Wala may wala. Di, mahalaman sa Biblia, sir. Sige, sir. Dili nga niyo. Sige. Kumusahay ka mo pala ang halok ang alagi sa Kristo. Ang pulong sa Diyos. Di. Ang ako pangutanan, balik ko na ko ha. Oh. Basahon nimo karon sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga nitudlo si Kristo nga ang Biblia pulong sa Dios. Okay. Muna basahon nimo ron. Ay nakasulat nga Ang Biblia. Biblia. Nakasulat Biblia. Ang alam kay mo man yung pagtuo, di ba? Ang Biblia pulong sa Dios dapat basahon nimo kay dili man pwede man tong history. Kay Biblia ra man yung gituhan. So man ang basahon nimo na karon kay para dili ta mo muhawa sa Biblia. Hiktan ta kadi sa Biblia. Sige, basaha. Ano? Biblia. Binata. Biblia. Basahon din na to. Binata man bay, ayaw na bay. Mabasa ba kayo mong ipangita? Simple naman akong gipangutanan nimo bay. Si Kristo nagtudlo, wa ko nang utanag naabay titulo di ang Biblia. Niya na ako kang Pangutana si Kristo nitudlo na lipong gabay. Niya na ako ka litra por litra. So, gipangitaan nakakaroon og litra por litra. Oh. Ako nangita dili ikaw. Magani, ako gani kang di ano gani nga litra por litra. Dili ba ayo bay kanang di. Di nga ba? Nangita man ka og litra por litra. Nang ilaron ko nimo ba? Wala ta kaginag na ana mabasa nimo sa Biblia. Simple lang ang ako pangutana. Unsang sitas na ba ito sitas? Sitas to? Katong gibasa nimo? O nya na jig? O nya na jig? 5 minutos. Naa ba kayo nabasa itong sitas? Katong imong gibasa karon? Naa wala. Title. Title pero wala sitas. So dili mo ito magsumutana. Ang ako pangutana simple. Ang explanation na to. Sitas sa Biblia kapitulo bersikulo nitudlo si Kristo ha. Nga ang Biblia pulong sa Dios kini tuo man mo ana. Sige, sitas. Sitas. Di, ang kanang Biblia nga words, wala man yun na diya sa kuan, diri sa mga sulat Ay, sa mga apostol. good! Very good! Very good! Di mo na siyang, You- di mo na siyang title no Biblia. Di mo siyang title. Okay. Pero ang kana og mo yung gaglitra por litra Okay. mangita ka. So- Mao na to explanation. Tama gid bay. Tama gid bay nga ang nihatag anag pulong Biblia sa Biblia gigamit sa Dios o gigamit sa yawa? Gamit yun sa Diyos. Gigamit sa Dios. Gamit sa Pero Diyos. gigamit sa Diyos, Oh. gigamit sa Diyos. Gigamit sa Diyos. Eh wala Ang man tayo atong Ginoong mabasa sa Hesus. Biblia, wala man tayo mabasa sa Biblia kapitulo bersikulo nitudlo si Kristo nga pulong Biblia. Kinsa may nagsulti nimo nga kanang pulong sa Dios nga nasulat sa Biblia, Biblia na. Siyempre, ang mga nagsulat na ang atong Ginoong Hesus ug mga Uy, apostol. mga ganina, wala. Nakaroon po, ino na po Ginoong Isus. Ay. Ay, Kasi pangutana. Ay, sa buwan. Murag, ani, murag, nagubot sa lukot ba? Ano sa lukot? Murag, lukot ka nagubot ba? Ani ha? Ingon ka ganina, walay litra por litrang mabasa, nga niingon si Kristo, Biblia pulong sa Dios. Pero inyo nang gituuhan. Karon, kinsa man gyud nag-ingon nimo nga sumala pa nimo gigamit sa Dios nga magngalan sa Biblia nga pulong sa Dios. Kinsa may nagtudlo nimo nga kanang Biblia pulong sa Dios? Kinsa? Siyempre, ang Ginoo nga title ra mo guna niya ang Biblia, brother. Di, humana ka sa Sakto na na nga title ba? Di, humana ka Pero sa title. ang nakasulod yun na diha Alagi. ang pulong gid sa Dios. Bay. Oh. Humana ka sa title. Naa na ng title. Oh. Kinsa man kay nagtudlo lagi nimo nga tinuod ng title na butang gina nga kana Biblia na. Sige, be kinsa? Di mo na magana siya ano. Kinsa? Gikan sa to pagkahimugso. Di kinsa? Gikan sa to pagkahimugso. Kinsa lagi. Siyempre ang Dios Ang mo Diyos, nagkuha na. unsa na pong sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, nga niingon na po ang Diyos sa kana Biblia. Sundan ta ka diha. Di ta mo kawas history kay kung history Word man for mo to. word, Biblia. Kay mo ingon man ka nga kanang history piki na dito sa Biblia. Diktan ta ka sa Biblia. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga niingon ang Dios sa kanang Biblia.
Oh, sige, wala man ay Biblia nga words ano. Wala. Okay, Oh, sa sige. mga ingon niyo mga Biblia gyud na gawas title. Kasi nangingon nga Biblia. Sa imo Mo na kita itil dia. Mo na kita itil dia. Kinsa maginag-ingon niyo mga tinuod na Biblia na. Ako mismo makaingon ko nga tinuod na kay paminos sa. Makaingon ko nga tinuod na kay tinuod man ang mga pangitabo nga naa diha. Kinsa nag-ingon nimo ba? Ngaon sa? Na kana libro ha Biblia, gawas title. Gawa sa title. Oh. Kaya wala kayo mabasa Biblia. So nito ko di mo karugbutang di mabasa. Boy. Dili, nani. Oh, di. Paminos sa. Ibog. Malibog mo ko. Kalibog. Ikaw mo nalibog. Yan. Malibog jud karon. Sige. Nani. Brother, Sige. kay surang-surang mong kunin mo ng Biblia Di no. wala sa Ibo mo dyan kung Biblia nagbasa ang Biblia. So, karon. Mas kakamuta na siya, sir. Usapon na ko ang pangalan ng Biblia, di na ko makuha ng Biblia. Kanina lang pulong sa Diyos. Okay. Pulong sa Diyos Ang na sa ako tuhan. pagsita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, gawa sa title nga Biblia, nagituuhan nimo ng libro nga pulong sa Dios. Kinsa pa nagsulti nimo anak? Siyempre, ang si Apostol Juan, ang pulong. No, Kristo Ang man. pulong sa Diyos. Dili man ang libro. Dili, mo man ang sulat ni Apostol Juan. Sa 14 bitaw og ang pulong na himong tao, wa na ingon nga og ang pulong na himong libro. Oy, binuang man ang imo bay. Nani. Ang pulong, dito ra mga sa pulong na imong tao. Napa isa, kaya pamina sa. Di mo kuno pa istorya agad. Dili ba? Mao nang di ta makasinabot kaya dili man ta ka istorya nimo gud. Gigukot Paspas ka, mo kay diba? ka. Gigukot ka. Paspas kayo mo istorya. Kaya hindi ko gusto ba nga mangilad ka ba? Oh. Ah. Wa man ta nang ila diri. Ako sa may makuha atong pangila diri. Ang makuha nimo kini mga inosenteng katoliko nga mutuon nimo. Murag ako'y mailad ni mo ani kay di mo kuno pa istoryahon. Ang mutalay ba to taka mo nang kinala ka mutubad? Oh, sige pa istorya bugo. Oh, sige. Istorya bugo Okay. pa. Onsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo kay wa man kay mabasa na din ha. Oh. Kaysa nag-ingon nimo nga kanang libro ha, tawagong Biblia o pulong sa Dios na. Kaysa nag-ingon nimo, tagtudlo nimo. Sige pa istorya sa ko. Sitas. Oh, sige, Ay sitas. sa para ha. Nagingon gani ang Juan 1:1. Ang pulong nahimong tao. So kaning pulong nga nahimong tao, pulong sa Dios. Ang pulong Dios ug ang pulong nahimong tao ug nipuyo uban kanato. Sa ato pa kaning pulong nga giingon ni Apostol Juan nga pulong sa Dios, ang pulong diha na ug ang pulong sa Dios ug ang pulong Dios ug ang pulong nahimong tao. Mo nang nakada ko nga ang kaning Biblia pulong ni sa Dios kay niingon man diha ang pulong sa Diyos, di ba? Imagination ba? Ang pulong sa Diyos. Pag-imagine, nag-imagine ba? Basahan to. Bye, nag-imagine ka ba? Dili man ko ka maminaw mo nang Naminaw gani ko buhat nimo. mo nang buhatan ko nimo imagine kay di mo ka Imagination maminaw mo gina ka ng pulong sa Dios na natin. Sige, sakyan ta ka nang ingon mong sanuan ono-ono nga nahimong tao bay. Kanang nahimong tao. Kanang giingon nga pulong sa Dios nahimong tao mo anay gilansang. Asa? Kanang pulong sa Dios ba nga nahimong tao gilansang na? O wala. Kakabalo man yung tagilan sa. Gilansang. So, katong gilansang Biblia to. Mao gani na ang gahom sa Dios nga ang iyang pulong. Dili maminaw sa. Ito bang gilansang Biblia to o Kristo? Oh sige, ato ang Ginoong Hesus. Oh, dili Pero Biblia. ang kanang pulong nahimo na siyang tao. Wala gyud problema. Mao na ang gahom sa Dios. Ang ako pangutana, basta dalipong ka ba, Biblia, libro ba, libro? Libro akong pangutana, nga nituo mo nga ang Biblia pulong sa Diyos. Mao na ang punto nako, dili man Kristo. Gibasahan ko nimong sita sa Kristo. So ang akong pangutana, simple. Ingon ka nga ang Biblia pulong sa Diyos. Kinsay nagtudlo nimo nga ang Biblia pulong sa Diyos? Eh kami mga Katoliko, nituon nga Biblia pulong sa Diyos, kay tudlo masigla sa Katolika. Eh ikaw, di makamoto sigla sa Katolika, sumala pa nimo, surambaw ng inyo, pikik ng inyo, dili ko moto sa kaya sayan karon pangutan-on ta ka, kinsa may nagtudlo nimo ka na libro ato pulong sa Diyos? Mao na kay itong gibasa kanino ang pulong uban sa Dios Si ug Kristo ang lagi pulong. na. Gani, pamina sa pamina ba? Si Pamina Kristo ba? lagi na lagi. Kanang nakasulat diha, mao gani na ang pulong. Di ba? Ang nakasulat anang Biblia, mao na ang gipang istorya sa atong Ginoong Hesus. Pamina sa mao na dito makasinabot kay di mo gud ka minaw. Dili. Ay kuno sa sir. Pamina sa brother. Sabay. Ayan ni brother. Ayan ni. Bay. Maminaw man ko kung dili ko nimo i-deceive. Ginulusig. Ayan ba? Ang atong ang giirguhan libro, ang Kristo. Ayan ba? Pamina sa Ang ako pangutana, nagtudlo, nagtuo man ka nga ang Biblia pulong sa Dios, kinsa gaingon nimo? San Juan sa Juan 1:1. Kristo man di man ang Biblia. Pamina sa gani. Ayan ba?
imo kong gipangutana. Karon ikaw may magbuot sa akong tubag, no? Wala ko nagbuot. Ang ako alang gipaabot sa imo ang amot. Ito ba ang tunong ba tunong? Alang nga ba? Ako tunong imong tubag. Alang nga di ka magbuot sa akong tubag nga dili man ko nimo patubagon. Dili So makaana ko nga ikaw may magbuot. Ikaw may magbuot sa akong tubag. Gipaminaw ta kaganina unsay imuhang tawag ining tubag pero gideceive mi nimo eh. Ang Ay, ako pangutana is libro. wala tong- anong Ang deceive imong mo? gibasa 1:1:14. Ikaw mang deceive Reverend ninyo, eh. Cristo. May libro diya. Di ko mong disip Binuang ninyo. mo, no? Di mo ko makwarta na mong O sige, disip sa inyo. kana sa nuwan 1:1 libro is Cristo na. Siya yung mutana sir, katang mutana na O libro na ni Apostol Juan. Siya Di ba yan kana sa nagsulat. nuwan 1:1 ba kanang giwang nga pulong sa Dios niya, libro o Kristo na. Libro na o atong ginong. Okay sa imo ng mga libro na. Siya yung libro Oh, na. Libro magyana kay dili makita ba mo na kana tong sa libro. 1:1 ba? Kanang giwang nga pulong sa Kristo na, kaysa ning imo ng mga libro na. Kana makita mo na to unsa man na nga. Ako mismo. Ay, binata mo na. Ako mismo makita ako nga libro na oh. Ikaw na unsa ni pananaw ni mo nang Wala na uno-uno. unsa nang gibasa nato ang ako pangutana simple lang kay kanang sanuan uno-uno ba kanang phrase din na ba in the beginning was the word and the word was with God and the word was God kanang word God nga word nga tawag in God din ha libro na os Kristo Naagay sa libro. libro si Kristo Na sa libro. Wala ba kanang utang Unya, ang ato po ng Ginoong Kristo. kanang sanuan uno-uno libro na os Kristo Duha na ka buok libro. kisa nag-ingon ni mga libro na Ben sige be Wala na nag-ingon sa kuha. Wala nag-ingon sa kuha. Ako Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo kung ikaw di mo kumutuon nimo. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo sila lang kanang kimo pulong sa Dios refer sa libro. Sige. Di, tanaw. Ayaw, baba. Asa mo itong apostol? Asa mo itong Juan? Ang sulat ni Apostol Juan. Libro mo kaya, tanaw. Ano ko na ako? Biblia, libro. Bay. Unya, may yung buka. Ayaw ba? Ay binata na bay. Di ba? Paminos. Taon sa... Binata man na bay. Binata na bay. Ay ayaw. Klaro, ano, tubag, kanang na. Dili na karon tubag bay. Kanang na niya sa... Kang Apostol Juan. Bay. Gini. Ato sa ning tawag aning Romano kay mura nagkapuliki na magud sa tawag ining tubag eh. Ani bay ha, nganong ako anang gigukod ng pangutana ha bay. Una bay, kami mga Katoliko manggod, nituo manggod mi sa tudlo sa Iglesia Katolika. Nituo mi nga ang Biblia pulong sa Dios tungod sa otoridad sa Iglesia Katolika nga niingon na kanang Biblia pulong sa Dios na. Muna ko mangutana kanamo kaysa niingon ang Biblia pulong sa Dios, ang Iglesia Katolika. Kung ang sinyo wala man mo kadi mamutog Iglesia Katolika. Kay tawag ini resultang muslipak, ang buto lag kalit muslipak. Oh, so kana, una. Ikaduha, nituo mi nga ang Biblia pulong sa Dios tungod sa kagahon magitudlo sa Espiritu Santo nga sumala pa nimo kaganina nga ang nagngalan ana gigamit sa Dios. So kung gigamit sa Dios ang naggalan ana unya ang Iglesia Katolika mo ay naggalan ana. So therefore ang Iglesia Katolika mo ay gigamit sa Dios dili kamo. nagsulat. Mga Katoliko nagsulat ana. Di, wala ko nag-ingon nga nagngalan. Ang nagsulat, ang ipasabot. Samot na nagsulat. Ang nagsulat, Okay, ana. si San Mateo, Katoliko. Si Ang San nagsulat- Lucas, di ba? Si San Lucas, ki estudyante ni San Pablo, Katolikong dako. Si San Marcos, ki estudyante ni San Pedro, Katoliko ng dako. Nga naman, according to the New Book of Knowledge, volume 16, page 287, the earliest written record of the Catholic Church is the New Testament. So kanang bagong testamento, ang mga writer anak Katoliko, dili kamo. Katoliko. Gawas na po lagi ta, mga Katolicism na po ni mga... Na, wawoy kang tungod. Oy, unsa na itong mga- tawag anang walang Katoliko bay, wag gyud bit-bit tong Biblia. Ang kamatuhuran manggod, ang sige pulong na. gid sa Dios ningo tong Ginoong Hesus. Amahan o di city balaan na sila sa kamatuhuran. Ang imong pulong kamatuhuran. So ang pulong sa Dios, ang Biblia. Sure oy? Oh, magina ipasulat sa Dios. Ang pulong. Ayo lagi. Asa mo daw? Ayo sa lagi. Awa. Kingo din na ang pulong kamatuoran refer na kang Kristo. Kaya ingo si Kristo sa Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. Ay, wag ingo Biblia dia. Pamina sa brother, murag di na mo taga-istorya ni. Mulakaw lang siguro ko ani kay Gipagdam taka kay Mulakaw lang siguro ko ani kay di naman kuno ba istoryahon. Wala problema. Wala na may ayo ni, gimuha ra perminta tingog di naman ni. Na ani tawag ining ayaw ngano man kay dili na ko gusto nga makapanghilad ka. Di na kuno ba istoryahon, so muli na lang ko. Mo istorya ka, mabot na namin. Muli na lang ko kay di na lang kuno ba istoryahon. Asama, so ang buti pasabot kay so ang siyo kasi mo hang Di, muli na lang ko kay di mong kuno ba istoryahon. Istoryahon ta ko. Ganina man kasi istorya, mabot na Istoryahon ta ko. Di ba? Mabot na bagay ta. Imuha mo kung paggangon.
Alam di ka pagka mga ilaro ng minimo. Pangutana, sir. Pangutana. Biblia akong istorya. Ila din ang Biblia. Biblia akong istorya. Pangutana. Ha? Kaya Sige. pangutana, sa pangutana mo kaniya ba? Mao na nga kung moingon ka nga Katoliko, Katong ilisan. katong mga apostolis. Nga si Apostol Juan manggani ni ana mga si Apostol Juan niluhod siya sa anghel gibadlong manggani siya. Di mangani siya paludhon sa anghel. Bisan si Apostol Pablo niluhod si Kapitan Cornelio sa tubangan nga buhi gina si Apostol Pablo dili ribulto nya na. Buhi si Apostol Pablo, Pedro niluhod si Kapitan Cornelio gibadlong gani ay pagluhod. Ay Lihis, pagluhod. bay. Lihis po ka ba? Pag sa rason na iipit, sa ribulto ko makapit. Di ba? Yan mo siya nga na mawala mo ta kay nagkago kayo ko. Dili, bay. Di man ko kay gitara nag istorya ato ha. Dili, bay. O istorya na ta ko. Inyo. Gipasak ka na ka ngano man kay dili Di na ko ko istoryahon. Gipaistorya ta ka mo betong ipagdang ta ka ngano man tungod kay di ilaro ng gulmi nimo. Dili, ngano manghilap mo sa may makuha sa ko. Ang makuha nimo karon kung mangilag ka kini mga inosenteng katulo nga makadungog sa imo. Unsa may makuha na ko sa inyo og gilaron mo. Makalag sa mga katulo kung inosente nga moadto sa inyo. Nganong ningon ba ko sila nga wadto sila sa mua. Hoy, usa mo di purpose ninyo Wala ko na po. Gipanir mo ko ani kay gusto mo ni. Gusto mo ko ani papangutan noon. Wala ko ni ani dili kay para mukabig sa inyo. Mga libro. Ay mali. Gipanir ako ani. Mali. Dili na mo ay katuyuan ni Ginoo sa Kristo sa mga apostol sa Biblia. Kay ang mga apostoles gipalakaw ni Kristo arong pagtudlo arong kabidon ang mga tawo motuon niya na sa imo dili. Ay, opposite na po na sa ito ng Kristo. Wala ko purpose nga mga big diri wala man jud ko intention. Hindi, intensyon sa mga pagpapatake ng musimba katoliko. Ang gusto niya papangutan noon magyud dito. Di wala lagi problema lagi mangutana lagi ka. Matubag na po ko di na po ko ni mo patubagon. Wala lagi problema nga mangutana ka. Pagwali yun ako dito, karon iya man yung papangutan mo, nagadugay noon ta karon doon. Dili, bisan pagkakato da alas 2. Kami di man may mga binayran. Sa mga di man may mga binayran bisan Pareho na niyo. Ako di po ko binayran. Wala problema man kag magdugyat ang istorya. Dili ang problema kay kapoy magay sigira po ko istorya ko di po ko pa istorya ako. Sige na kag espeso nagyaw-yaw ka na gani. Wala ni. Sabay lang Kanina mo tubag ko, di po ko ni mo patubagon. Di lagi gipakgan lagi takat mo sa korte pa na sa ni object na. Oh, ngano man kay di maguna mo. Sa kuan pa ba dili substantial ang imong tubag sa kuang pangutana. Oh, yan yo. Dili pwede nga. Dili pwede nga ikaw may mangutana. Ikaw may magbuot sa akong tubag. Di ba bay? Kaya ako may magipangutana, ako kay magbuot sa tubag. Pasensya bay. Ang naman Wala ikaw ko. mangutana, ikaw may matubag. Bay, Dili po mao. wala ba ko nagbuot sa imong tubag bay? Ang ako alang gipangayo bay kanang tunong ang imong tubag sa akong pangutana. Mao gani, kung unsa Di akong na ko tubag, tanong. unsa akong tubag dito na kamo istorya Ay, o dili unsay pwede kuan. na. Oy, dili Kay pwede na bay. nangutana magsuguang. Dili pwede na bay. Nangutana magsuguang. Ani ba ya pasabton ta ka bay ha? Ani ba ya? Paminawa sa ko. Nganong gusto gyud nako kanang mayong ka ba sa kuha magipugos ta ka. Ako'y magbuot og tawag anang imong tubag. Mali na bay. Ngano man kay kung pangutana about sa libro. Gibasahan ko nimo sa nuwan uno-uno about ang Kristo. Uy, dili mo na mo. Diana magkaksitas Dili o gani bersikulo. sitas kina og So gipangutana akong gibasa. sa libro. Akong gibasa ang sitas o bersikulo. Pero pagbasa nako, di na buka mo dawat noon. Di ba ko mudawat adto kay kanang ang pangutana libro. Mao na gani ito ang sitas o bersikulo gani. Bay dili agid bay ani bay ha. Ang ako pangutana refer sa libro nga gitawag og Biblia gituohan nimong pulong sa Dios. O nya ang imo ang tawag ining gitubag si Kristo nga pulong sa Dios. Dili mo na may akong pangutana nang utana ko nimo gitubag ko nimo lansang. Di na po dito ang pulong. Na po dito ang pulong. Ang pulong. Diba? Ang pulong. Sa kanang pulong Ang pulong na sa Diyos. ang pulong sa Dios nga diya ba si Kristo na dili na Biblia. Dili mo na libro. Dili niya niyo. Ayaw po taka ba? Ang atong Ginoong Hesus siya ang pulong. Ang pulong nga unsa nga nahimong tao. Ayaw pa eh. Dili na siya ingon nga Hindi magkakatubag eh. dili na siya ingon nga tao ra gina ang pulong. Kundi pulong na siya pero nahimong tao. Wrong. Para sa inyo mali ito. Illogical. Ambot lang para sa uban. Illogical. Gitawag na sa og fallacy of accent. Para sa ko tama man to. Same term pero duha ang meaning eh. Ani ha? Kanang pulong sa Dios nga naa sa sunuan uno-uno refer na sa person. Grammatically speaking, mo bitaw nag-ingon bitaw nga sa English, in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. Ang term nga with, ang preposition with nagpasabot nag side by side. Dili na libro nga naman kay ang libro ni gawas na 4th century pa.
Na anong imo magkukutloon na repo sa Biblia nga di man repo sa Biblia? Wala ba libro? Ikaduha, sa San Juan 1:1, tama sir, walay librong gisgutan sa San Juan 1:1. Aron magunahuna ka na libro na. So nag-imagine ka, murapag ka na bitaw na mga tao bitaw na asbintal, abogado ko, pwede ko sa abogado, ko sa abogado ko mo po lang imong hunahuna ron nga. Bisag walay na sulat yung libro, imong ipamugos nga na libro diha. Muna ang punto na ko bay. Nga niyon, yan na itong Ginoong Isus. Ang pulong nga inyong nadungog, dili ako kung dili iya sa amahan nga nagsugo sa kuha. Nga inyong giilang Diyos. So, ang pulong din nga gisulti sa itong Ginoong Isus, pulong sa Diyos. Okay. O, pulong sa Diyos ang gisulti sa atong Ginoong Isus. Muri ako ha, ang gaingon dito, ang pulong nga inyong nadungog, wag gingon dito ang pulong nga inyong nabasa. So, buot ipasamot spoken word, dili written word. Kisa may nag-ingon niyo mga kanang spoken word mo na written word. Mo gani na ang pirmero gispoken pa sa atong Ginoong Isus. Ang sang sita sa Biblia, kapitulo, versikulo, after nag-spoken, gisulat, be. Sitas. After Unsa na po ng sitas, be? wala pa ko nakabasa na Kinsa mo ginag-ingon mo makabasa ng pero ang nahibalaan na to diha nga gisulat na nila Apostol Juan. Kung kana sila Apostol Juan, diya sa sinulat. Unsang sitas? Unsa man nang gisulat ni Apostol Juan? Pangalan ganyan ang Apostol Juan. Juan no. Diya. Ayaw lagi, bay kay Siyempre, kinsa nagsulat na? Si Apostol Juan. Si Apostol Juan lagi nagsulat. Pero wa ni sugo si Kristo nga magsulat mo. Wala niya gisugo, pero ato na. Kuha na to. Sige na to. Understandable na to. Mga gisulat na ganyan. Understandable naman ka to. Kinsa may tawag ana nagtudlo nga kana ang huwan gyud ang libro be. Sige be. Ipangan lang ganyan Juan. Ipangan lang ganyan Juan nga libro. Kaya para dagang mga scripture ba ya? Kung tanaw nimo ang kasi kaya sayan na ay Gospel of James, Gospel of Peter, Gospel of Judas, na ay Acts of Peter and Paul. O ngano kana ra mo kinaswat yabi? Ngano kana ra mo ginawat? O kinsang responsable nagdawat ana? Ka para atong tuuhan mo gyud tinuod. Kinsa? Yan sa ato pa din ka mo tuwa ng kanang Apostol Juan. Fallacy of argumentum ad ignorantia. Di ba ka mo tuwa na? O unya na. Masa man, surrender na ka. Moto, di ba mo tuwa ka na? Di ba? Surrender na baka tubagon ko na. Unsa mo ang pangutana to din pangutana? Kinsay nagkuha ni Apostol Juan? Ani ba? Mao kay ta kung tubag no. Kanang mga libro ha sa Bagong Testamento 27 ka libro. Makitaan mo gina nato nga tawag anang gipangsulat na o gituuhan na mo ng mga Katoliko nga apostol gyud nagsulat ana. Karon, gituo masagpod mo nga sa mga apostol na kinsa may nagtudlo gyud mo nga mas mga apostol na. Siyempre nakasulat man diay ang pangalan. Kinsa ni libro? Katong Gospel of Peter, Gospel of Paul, Acts of Peter and Paul, Gospel of James, Gospel of Judas. Ikaw mo to? Totoo na to tanan. Sure ay. Eh siyempre siya mo sinundan mo to. Katong Gospel of Peter kay mo maagila sa Katoliko gitukod ni Kristo. So atuohan nimo. Wala mo kabasa ng Iglesia Katolika. Ay, mawala Kabasa ng Iglesia Katolika. So, ang buot ipasabot kung di mabasa din siya mo to. Amragana gitu din. Hindi man mabasa ang punong Biblia, sulod sa Biblia, di pa ka mo to sa Biblia. Ilisda na lang gana to. Yung gusto mo, ilisda na lang na to. Onsa mapoy katuod di mo nga mo ilis. Para sa kuha lang. Para sa imo, unsang sitas po sa Biblia kapitulo 12 ang ayan ka namong tuuhan. Sa kuha rin mo na. Ikaw na ang gisagin mo ni San Pedro na ay mga tao nga magtudlo og balitad diha sa tubangan ninyo. Ikaw na Dili ko na balitad kay pulong mo gina sa Dios. Imo gyud ilisan. Dili po na. Wala ko na ilisan. Naaman ko diha nga pulong sa Dios. Okay. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang Biblia pulong sa Dios tabot. Sige na. Mo gani na nakasulot na diha. Pulong sa Sabi, Dios. basa nga ang Biblia pulong sa Dios, sige basa. Pag na ay mabasa nga ang Biblia pulong sa Dios, musurrender ko. Sitas, ha? Sitas. Ang Biblia pulong sa Diyos. Sige, basa ha. Biblia, pulong sa Diyos. Imo na po nang Ganyan nga naman balik mo na to ni. Dilay, gi-refresh ang akong pangutana bay. Uno-uno gyapon to. Pagsawan ulo, gilid na punta. Sige daw. Dili man siguro na ilad ni mono. Ilad lagi na, di ba? Para sa inyo ilad ni. Ikaw ang nang ilad. Nga naman, libro akong ipangutana sa imo, dili ang gitawag ining Ano kuwan. ba ilad mo ninyo? Libro ang istoryani, what? O naro, mayong balita. Biblia. Oh. Katawaan kasi mga pasto yan na bay.
Dahil ako pangutan na sitas, kapitulo, bersikulo, gitudlo ni Kristo niya, gibasahan ko niya title. Di, umiyong ka diri nga, nakasulat ko bersikulo o kapitulo. Wala. Nakasulat Biblia. Wala Wala, gyud. wala pa ko'y nabasa nga. So, ang baruganan ni mo kanina, di ka mo tuo sa Iglesia Katolika, Oo, kaya gani ka nga. nabasa. So, therefore, but na imong gituhan karong nga ang Biblia pulong sa Dios. Kaya wala ka nabasa Biblia niya. Butbut ni. Di po gumayong butbut ni, tunood ni. Amot lang sa imo sa imong gituwa nga Di butbut. ko mo imuha ko galing yung rason bay. Di. Imo na maganina bay, di ka mo tuo kay way mabasa. Muna gingon nimo nya karon way mabasa ang Biblia, ituo ka. Samot ipasabot, basta ganahan ka okay ra tuo ka, pero di ka ganahan di ka tuo. It is a fallacy of suppressing the facts. Ay pagbutbut. Nangilat ka. Ay pagbutbuhat makapasipala tani umiyong ka butbut ni. Si butbut. Ito ni butbut dili ang Biblia. Ah, sige, okay ra ako igno nimo butbut basta gani ayo ni. Butbut mo Ayo na ginoo. ni. Ayo na ko. Ayo na ni na butbut kay magkabaan ta na. Ayaw ba yun? Ningo daw ang Biblia butbut. Yan ang magagod nga butbut. Butang-butangan ko nang ikaw man akong kairgo. Ah, sige, okay ra na sa kuha. Okay na si mo ah. Oh, hininlan ko Kay nimo. dilay kay butbut magandang imo. Di mo ko ngayon yung butbut. Para sa kuha tinuod ay. Para sa kuha umiyong ka butbut, wala na koy may. Ikaw, tanawan ng buwang, pakutanan mo, buwang ka, di ginawa kong buwang siya. Wala na wala. Ah, sige, wala na. Wala na kita. Wala na kita. Salamat brother.